Lucas Kapitulo 24. Ang pagkabanhaw ni Jesus. Apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa simana, sayo sa kadlawon, sila nangadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot nga ilang giandam. 22. Ug ilang nakita ang bato nga giligid na gikan sa lubnganan. 3. Apan sa pagsulod nila, wala sila'y nakaplagang lawas. 4. Ugsa nangalibog sila tungod niini, tan-awa tupad kanila, dihay na nagtingtindog nga duha ka lalaki nga may bisting nga masilaw. 5. Ugsa nga lisang sila og nanagduko sa yuta, kanila miingon ang mga lalaki, ngano nga ang buhi anha man ninyo pangitaa diha sa mga patay, wala siya dinhi kundili nabanhaw. 6. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea, nga ang anak sa tao kinahanglan igatugyan ngadto sa mga kamot sa mga taong makasasala o gigalansang sa krus, ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. 8. Ug nahinumdum sila sa iyang mga pulong. 9. Ug sa paghiuli nila gikan sa lubnganan, kining tanan ilang gisugilon ngadto sa napulog usa sa tanang nga uban pa. 10. Ug ang sugilon niini ngadto sa mga apostoles mao sila Maria Magdalena, ug si Juana, ug si Maria nga inahan ni Santiago, ug aguban pang kababainan, mga babae nga mga kauban nila. 11. Apan sa ilang pagbati niini, kining mga pulong nga daw sa limo ang lamang, ug sila wala nila tuohi. 12. Apan si Pedro mitindog ug midalagan paingon sa lubnganan, ug sa pagtikubo ug paglili pa niya, mao na lamay iyang nakita ang mga panaptong lino, ug siya mipauli nga nahibulong sa nahitabo. Ang paglakaw paingon sa Imaos. 13. Sa maong adlaw duha kanila na naglakaw paingon sa usa ka balangay sa ginganlang Imaos, nga mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. 14. Ug nagsultihanay sila mahitungod niining tanang mga butang nga nahitabo. 15. Ug samtang nagsultihanay ug nagpangutan-anay sila, si Jesus miduol ug mikuyog kanila. 16. Apan ang ilang mga mata nahipugngan aron dili sila makakita kaniya. 17. Ug siya mingon kanila, unsa ba kining inyong gisultihan samtang na naglakaw kamo? Ug sila mihunong, sa panagway nga masulub-on. 18. Ug ang usa kanila nga ginganlan si Cleopas mitubag kaniya, ikaw ra ba ang bugtong dumuluong sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga butang nga nanghitabo didto sulod niining mga adlaw? 19. Siya nangutana kanila, unsa bang mga butanga? Ug sila miingon kaniya, mahitungod ba kang Jesus nga Nazaretnon, nga usa ka propeta nga gamhanan sa buhat ug sa pulong sa tubangan sa Dios ug sa tanang mga tawo? 20. Gitugyan sa maong sa among mga saserdote nga punuan ug sa among mga pangulo aron paghukman sa silot sa kamatayon ug ilansang sa krus. 21. Ug nanaglaom unta ngadto kami nga siya maugayod ang magatubos sa Israel.
Oo, ug labot pa niining tanan, ikatulo na kaadlaw karon sukad sa pagkahitabo niining mga butanga. 22 ug labot pa dihay mga babaye nga among mga kauban nga nakapatingala kanamo. Didto sila sa lubnganan sayo ganinang buntag. 23 ug wala nila hikit didto ang iyang lawas. Ug sila mibalik nga nanagsugilon nga nakakita kuno silag panan-awon nga may mga manulunda nga nagsugilon kanila nga siya buhi. 24 ug may mga kauban namo nga nangadto sa lubnganan ug didto ilang nakita kini sumala sa gisugilon sa mga babaye apan siya wala nila makita. 25 ug si Jesus mingon kanila, O mga taong buang-buang, kinsang mga kasing-kasing hinayan nga motuo sa tanang gikasulti sa mga propeta. 26 Dili ba kinahanglan man ang Kristo magaantos gayud ni ining mga butanga gunya magasulod siya sa iyang himaya? 27 ug sugod kang Moses ug sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibuok nga kasulatan mahitungod sa iyang kaugalingon. 28 ug sa nahiduol na sila sa balangay nga ilang paggipadulngan, gipasabot niya nga daw upadayon siya sa unahan. 29 apan gihawiran siya nila nga nag-ingon, Pabilin uban kanamo, kay hapit na maga-bii ug tapos na ang adlaw. Ug siya misaka og mipabilin uban kanila. 30 ug sa nagtambong siya sa kananan uban kanila, siya mikuhag tinapay ug nanalangin ug kini iyang gipikas-pikas ug gihatag kanila. 31 ug unya nabuka ang ilang mga mata ug ilang naila siya ug unya nahanaw siya sa ilang mga mata. 32 ug sila nagsig-ingon sa usa ug usa, Dili ba ang atong mga kasing-kasing nagdilaab man sa sulod nato samtang nagsulti siya kanato diha sa dalan, samtang nagsaysay siya kanato sa kasulatan? 33 niadtong tungura sila mitindog ug namalik sa Jerusalem ug ilang hingkaplagan ang napulog usa nga nagkatigong ang mga kauban nila. 34 nga miingon kanila, Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo ug mipakita kang Simon. 35 ug sila usab nanghingasoy sa nahitabo diha sa dalan o giunsa nila pagkaila kaniya diha sa pagbikas-bikas niya sa tinapay. Ang pagpakita ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. 36 ug samtang nagsulti pa sila niining mga butanga sa ilang taliwala mipakita si Jesus nga nagtindog ug mingon kanila, Ang kalinaw magauban kaninyo. 37 apan sila nahikuratan ug nangalisang nga nanagdahom nga nakakita silang espiritu. 38 ug siya mingon kanila, Nganong nakulbaan man kamo, nganong may mga pagsukit-sukit man kamo sa sulod sa inyong mga kasing-kasing. 39 Tan-awa ninyo ang akong mga kamot ug mga tiil nga mao gayud ako. Hikapan ninyo ako ug tan-awa
kay ang espiritu walay unod, ug mga bukog ingon sa inyong nakita, nga ania kanako. 40. Ug sa nakasulti na siya niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil, ug samtang sa ilang kalipay sila wala pa motuo niini ug nanghibulong siya mingon kanila, "Duna ba kamoy makaon dinhi?" 42. Ug siya ilang gihatagan og isda nga sinugba. 43. Ug kini gidawat ni Jesus ug iyang gikaon sa ilang atubangan. 44. Ug unya mingon siya kanila, "Kini mao ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo kaniadto sa kauban pa ako kaninyo, ug kinahanglan gayud matuman ang tanang nahisulat mahitungod kanako diha sa kasugoan ni Moses ug sa mga propeta ug sa mga salmo." 45. Ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. 46. Ug miingon kanila, "Sa ingon niini nahisulat nga ang Kristo kinahanglan gayud magaantos. Ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya gikan sa mga patay." 43. Ug nga sa iyang ngalan nga paghinulsol ug nga sa iyang ngalan ang paghinulsol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Kamo mao ang mga saksi ni ining mga butanga. 49. Ug tan-awa ikapadala ko kaninyo ang saad sa akong amahan, apan pabilin una kamo sa syudad hangtod nga masuluban na kamog gahom gikan sa kahitasan. Ang pagsaka ni Jesus ngadto sa langit. 50. Unya iyang gidala sila ngadto sa gawas hangtod sa Betania. Ug sa naisa niya ang iyang mga kamot, iyang gipanalanginan sila. 51. Ug samtang nalangin pa siya kanila, siya mipahawa gikan kanila o gibayaw ngadto sa langit. 52. Ug sila namalik sa Jerusalem sa dakong kalipay. 53. Ug didto sa templo nagkanunayan sila nga nagdalayig sa Dios.